Hello mga palangga, this is me once again, Lou Amor sa atuang LV Amor Vlogs. Niini nga higayuna, ako sang ipahibalo nga mudawat na kita og prayer request. Kung unsa man ang mga kabugat, mga problema, ipadangat ka na kanato, no? Kay ato kanang i-pray, no? Isulat lang diha sa comment section below ang inyong mga prayer request aron ato kanang mabasa o ato kanang mapahigayunan sa mga pag-ampo. And then please don't forget to click the word subscribe and the bell button for notification. Again, your prayer request isulat lang diha sa comment section below this video. Karon mo padayon kita sa atong sharing, atong i-share karon ang about money, how to handle money management, managing money wisely, ug uban pa, all about management sa money, kwarta sa lapik. No? So, salamat kaayo ni anak mga igsoon karon mo padayon na kita nga to ang Bible verse ni anak mao kanang 1 Timothy 6:10 o Matthew 25 verses 14 to 30. Dili na nato nabasahon for time's sake, no? Pero ang theme ni anang idea ni anang Matthew 25:14, 30 kana bang kung kasaligan kita sa gagmay nga kantidad, mas tagaan kita sa daghan. So, mao kana ang ato ang hatagan karon og pagtagad, no? So, in managing money wisely, adunay mga steps o mga lakang nga paghimuon aron ato kanang makabot. Although dili man tingali tanan mosunod ni ini, lain man ta, pero at least doon ako i-share, no? So, ang una ni ana, mao kini, have a budget. Kinahanglan nga doon nag-budget ang matagtawo, no? Kay lisod wala tay budget, kay wala tay budget, may malibog ta, may tag asa man napunta akong kwarta, or asa man napaingon siya. Whereas, doon na tay budget, mayon kita kwarta, diri ka paingon, diri ka punta, ayaw diha, no? At least, dili ta maingog, asam to kung kwarta ng luksor magkalit ani kung pitaka wa man koy nahimo, wala koy nahinumduman nga gipalit. So have a budget. Naglangkob na sa tanan, no, nga ato nang hinay-hinay sa pag share dinhing taknaa. Ang una, have a budget. Ang ikaduha, set aside money for emergencies, no? Magtigom ditag kwarta or maghulog ditag kwarta 50 pesos, 100 pesos per month para sa emergencies, no? At least naman lang doon na tayo ipalit og paracetamol, analgesic, antibiotic kung matunok kita og thumbtacks, doon na kita iadtog doktor kung maghilanat kita. So uban pa mga emergencies, mupalit bata og faucet kay ang gripo nagguba na, or ang atong-atok na buslot na, so doon na kita'y makuot-kuot, no? Set aside money for emergencies. Ang ikapulo tingali ni ana, mao ka ng avoid overextended credit buying. Karon in our day and age, uso kay ng buy now, pay later plan. So kita mahigam dayon kita ni ana kay layo pa bitaw bayran unya, within 2 years or within a year, so utang diri, utang dito, utang nganihi, utang ngadto, no? So ang resulta wala na tay gikabayad, embargohon na lang, or ang uban ana nayuban wala gyud, no? Iadto sa barangay, iadto sa Tulfo, iadto sa Facebook kay wala kabayad, no? So ingon ana, no? Reality na, di na nato ikalimod, no? So, mao kadto, no, avoid overextended credit buying. Ato na i-avoid, pero maka-afford, why not? Pero wala, dili na to
ato isgutan ang maka-afford. Ang ato adiri ang kabus, pobreng kabus, pareho nako. Ako naman daw ay pobre ani. So para ni sa mga masa, no, wala ko magkuan ani sa mga dunay ikaabot. So ang ikaupat ni ana mao kanang avoid impulse buying. Unsa na impulse buying? Kana bitong magpadala din ta sa sales stock. Kay mga ahente kanirang sales stock, maay kay sila anak makabuhi sila patay, no? So mo ni mamo kadto inanay. So avoid impulse buying. Ang may tabo mo gud ana nga moadto tag mall or moadto tas merkado, ang atong tuyo unta basic needs nato. Food, mga bugas, mga sudan apan nakalabay kita og ukay-ukay baron or nindot nga sapatos, nakay dili man ta makapugong mo palit man gyud ta, so gipalit. So nawala na ang budget para sa basic needs, no? So avoid impulse buying o kanang dili ta magpadala ng sales stock. Again, kung dunay ka afford, okay ra, no? Okay ra. So ang lain pa ni anak nga lakang mao kanang pay bills on time. Aron dili maguba ang ato ang panalapi, mubayad gid dayon sa atong mga bayronon, kuryente, tubig, mga abangan sa balay ug nag-abang manggani, no? Aron dili kita madak-an. Kag mo lapas na gud anang due date, mo overdue na, mag-surcharge na, mag-interest. So makuhaan na pud ang ato ang budget, no? So pay bills on time. Lain pa ni ana, distinguish between needs and wants. Ato inyong duman nga wants, dako kay nagasto, kay ato man kapretsyo, ato man bisyo, no? Collection, mag-collect og daghang sapatos, mag-collect og daghang bags, mag-collect og daghang sinina, mag-collect og daghang unsa pay angay i-collect which are wants gyud. So ang ato unahon ang needs. Unsa may needs? Food, of course, no? Ang basic needs para sa atong physical needs, no? Physical, pagkaon. Aron dili ta magutman. Kaya ita inog, daghan kay linlain lang ning mga sinina unya ulay gikaon, ulay gipamahaw kay agi ana. Atong i-distinguish gina kanang gikinahanglan ug kanang pakapin sobra lang. Gikinahanglan og desire, unsa ba na mga pangandoy, no? Munay wants ug needs, i-distinguish ka na siya, unahon ang needs. Lain pa, mao ka ng live on what the Lord provides. So ato lang ning kuanon nga, pananta nag-income kita og 5,000, dili ta mo gasto og 5,100 kay alkansi ng panalapi na to ana. So og 5,000 ang ato ang income, mo gasto lang taog 4,995, napatay 5 bilin. So ingon ana, no, dili ta mo gasto labaw sa ato ang kinitaan. So kana lang unsay gi-provide sa Ginoo, diha lang ta within that means. Tinuod maibog kita tungod kay nga tawanon kana no mga desire, pero determination na, disiplina na, no, kung unahon gid nato ang ato ang needs. So within that kuan lang, within that bound, no, kanang live on what the Lord provides. And then maura man kadto ang mga practical gyud, no, with common sense nga atong himuon. Og aduna po special warning, no, kani bitang co-maker, limitahan gina siya ang amount og kapila og ang tawo, pilion gina siya. Dili maayo ng co-maker kung magdinaghan na. Taman sa muduol nato, dili to balibaran tungod kay ningon lagi nga maluoy ta, mutabang ta sa itong isig kaingon. Pero please be reminded na ay uban nato nalabihan ang atong pagtabang hangtod ang resulta kita mo oy gitabang, no, tungod sa kadaghana. So kung doon ay mo doon magpa-co-maker, tanawon ang amount, limitation, pila na, or unsang klasiha sa tao ang miduol. Maayo ba mo bayad, or whatever, no? Kamo na lang mo decide ni ana. Pero
one at a time. Kung dunay usang mo doon, kana gyud siya. Kung makaimpas na siya, pwede na pud ang lain, no? Pero dili pagdunganon og naay mo doon nga magtapong maker, 5 ka tawo doon pud imong maker. Dili na siya advisable because di ta kay balo kung dunay mahitabo nila simbako or dili sila mobayad kay dili man tanang tawo nga hingutan himayad. So kita mo ay makabayad kay kita may maker. So ingon ana no, limit lang sa amount nga pilay gipa maker sa atoa or ug kinsa kanang klasiha sa tawo, no? Sa ako nang giingon dili tanan tawo hingutang himayad. Bear that in mind. So ingon ana lang no, aron makatabang ra pud ta dili ra pud mahinawain. So mo nang naa mo nay special warning. So mao lamang kadto mga igsuon, I hope do na pud mo napupo sa ato ang sharing karon ug ato paning do na pay part 2 niini kanang unsaon nga maimpas atong utang or mahilikay kita sa utang, how to get away from debt, no? So meanwhile, 1 Timothy 6:10, for the love of money is the root of all evils. For the love of money is the root of all evils, no? So again, akong ipinumdum kaninyo, ang Dios nahigugma kaayo kanato. Dawaton nato ang free gift. Dawaton gina kay gift man na, free gift of salvation. Have a good and godly day mga pinangga. Before I forget, write down your prayer request in the comment section below. And please click the word subscribe and the bell button for notification. Have a good and godly day. Love you all, guys.